Tulo ang patay, lakip na ang 4 anyos nga batang babay human malumos sa dam sa Sitio Sandig, Barangay Bungalunan, Basay, Negros Oriental. Unang naugkat sa mga rescuers gikan sa dam ang 43 anyos nga si Andres Tangon ug ang iyang 4 anyos nga anak nga si Andrea. Sabado sa buntag na dihang naugkat ang patayng lawas ni Cirilo Lozada, 30 anyos, ig-agaw ni Andres. Matud sa DRRMO officer sa Basay nga si Oliver Abing, napugos silang undangon ang rescue and retrieval operation ni atong Biyernes gumikan sa kangit-ngit sa palibot ug sa kakusog usab sa sug sa tubig. Suma sa hepe sa kapulisan sa Basay nga si Police Major Adrian Nalua ang mag-amahang Tangon nangumbira sa Picas Barrio ug pasado alas 5 na sa hapon dihang namauli agi sa spillway nga nag-uwang sa dam ug sa suba. Sanglit miawas ang spillway, unang gitabok ni Andres ang iyang 5 anyos nga anak, dayon gibalik si Andrea. Apan pag-abot sa tungang bahin sa spillway, na-slide si Andres nga nagdala kang Andrea, maong nahulog sila sa dam. Gumikan sa nasaksihan, daling miambak si Cirilo sa dam aron luwason ang mag-amahan, apan nalumos usab kini. Pahinumdum sa DRRMO officer sa Basay, di kayan gayud nga mulabang sa spillway ilabi na kun miawas ang tubig, kay siguradong kusog ang sug ni ini. Ang pag-awas sa tubig nagumikan sa kusog nga uwan dala usab sa bagyong Agaton.